Dili na ko makahimo og biya nimo Christian. Tungod kay nakagusto na ko nimo. Kung unungan ko nimo, kung andam ka magpakabuhi uban ako sa kalisod, isaad ko nimo. Kalimtan ako si Lila. Pero bay, sililak ba? Wala ako'y panahon maghisgot anang Lila. Bay, Nakadesisyon ako. bay, paminawa o na ako. Basta rin magmahay mangyud ka ba? Dili man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili. Bay, pwede ta magsultig balik bay na itong ganyan? Wadi ko mahimot tangda. Unsa pa may ato pa nagsultihan? Nakadesisyon ako. Gisultian ta na ka. Pero bay, paminawa ko. Di ka ka magbasol? Bay, di ka magbasol na magpakasal ka ni Jasmine? Huwag ay kaduha bay. Kae ko gran ay magibati nga ito ni Jasmine. Kung gusto lang kang pasakitan si Lilak. Di man ibay, si Lilak lang nasim mo kasing-kasing. Huwag lang ka maminaw. Bay, hunahon na ang umaabot. Puta ka ibaw. Mauna niya akong ipaabot nga makalimtan ako si Lila. Ikaw ba? Paminaw, good. Kung gani ko rin na. Kung pananglit ni. Kung pananglit ikaw gihapig gihugong manglila. Kung pananglit ba nga, nasa'yo pa siya gituhuan. Kung pananglit ni Biya si Lila kaya di siya gusto. Gusto na! Maning ka manoon ka ba yun? Gahiasa ni mong uon. Kapila naman ti kang gisultian. Nagdi na ka maghisgot anang Lila. Bay, yultian at ka sa tinuod. Unsa mang tinuura? Ha? Ang tinuod bay. Gibiyaan ko ni Lila tungod sa iyang ambisyon. Gibiyaan ko niya tungod ka inutil na ko. Maunay tinuod. Bay, paminaw sa good. Bay, wala ko'y angay paminawon pa. Mao lang ikaw. Hunong nas pagpanghilabot sa akong kinabuhi. Nakasabot ka? Di na ko gustong makadungog anang Lila. Nakasabot ka! Ilogaw. Nanawag maligi ka. Doon ay problema? May mo ba nga magsulti ta? Aw, nga nung dili. Ito man. Wala ko daya? Kuan gaw.
ako naliman sa imong bahay. Mo ba? Sige, ikaw. Oh, sige. Paabutan lang ko ha. Sige. Kaya nasa ko yung Bahin sa unsa daw? bahay ni Christian. Ha? Mao ba? Sige. Paabutan lang ko niya. Magsulti ta. Sige, ikaw. Doy, salamat kay nawag jud ka. Ganina ra ko nagpaabot nimo. Day, doon natin problema. Ha? Unsa man doy? Mahimo bang makita ta? Kinahanglan nga magsulti ta. Di na sa kumahimot ang ani. Wala ka, kayo ko. Nga naman. Makita ta, day. At ito makita sa itong giabutan. Ha? Sige. Makita ta. Karon dayon ha. Ula gidoy. Sige. Sige. Magpaabot ko naman ito kung ako'y mauna. Ya, kung ikaw mauna, paabutas ako dito ha. O doy. Sige, day. Bye. Mag-abot biya ta ha. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Kaya pwede ka busy ka rin daw. Doon na lang yung problema ko. Mau ba? Usap. Hindi na problema. Hinahanap kong i-share ni mo. Para, halimbawa ko kung siya akong angay duwaton. Unsa mo na lang. Bahay ni Christian. Unsa may bahay ni Christian? Gusto ni Christian nga magpakasal ng duha. Mao ba? Gaw, mahal ako si Christian. Hindi ko gusto mawa siya na ako. Isa ko gusto nga mag-goal siya. Apan, naglibog ko. Unsa mo may kalibran? Tungkol kay, naiba ko kung kinsa iyang tinuod naghigugma. Sililak mo ba? Doon kayo na ba kang naibawa bahay nilang doon? Oo, dugay na. Apan, karon ba ko nakakita ng lila? Nakadungog na ko na ihangan. Siya ang higugma ni Christian. Nan, ganun nakasulti mo si Christian kung magpakasal mo doon. Gusto niya siya makalimot ni Lila. Hindi na siya gusto nga, masige ko na ako na anak niya. Apan, naglipog ko. Ano naglibog bang ka? Konsulti si Christian ni mo anak. So tinuod, nga ganahan niyang kalimtan si Lila. Mahitabo ka na. Mahitabo ka na, gaw. Unsay magpakasal doy? Mauna, day. Nagplano si Bay Christian nga magpakasal ni Jasmine. Tungod kay, nakagusto sab ni niya. Pero unsa may rason nga magpakasal si ang Jasmine? Tungod lang ba kay mao ni nakatabang niya? Tungod ba kay mao ni naka-opera sa iyang mata? Ako, day. Gusto mo dyan kong masulti ni Bay Christian sa tinuod. Pero, di ko makasulti kay maglikay siya. Day, gusto siya makalimot si Mungan. Pero nga naman, Ambot ng lagi, day. gusto lang ko niyang pasakitan. Mao ba? Pero di mahimong magpakasal siya ng Jasmine. Ako ito sang isultihan na anak, day. Ngano? Wala pa na siya naghuna-huna nga magkaulay mi. Wala pa na siya mahigugman ako, doy. Day, ibaw dyan ka nga laban ko yung duha. Ako, isig ako gusto mo magpakasal sila. Pero, saan magod, day? Nasakitan siya sa pagbiya ni mo. Dito sa bukog ang iyang pagdumot ni mo.
Sobrahan ni Doy. Sakit na kaayo. Day, Pero sobra na yung pagpasakit na ko din. Dili ni makatarong ani. saan man nagyan ni Day? Uy, gusto mo siyang malimot ni mo. Dili. Dili na ni maayo din. Day, pasensya na dito di ha. Pero ito ka na dito ko sa tinuod. Sakit. Sakit na kaayo. Nahadot lang po nga. Masakitan ko. Parehas ng duwagaw masakitan. Hasta ako. Gigugman ako sa lila. Sakit gaw. Kaya nga ibaw ko. Nga si Christian niya yung lunggan sa mga pagila. Di ko kadawat. Namawa na ko sa lila. Gaw. Tabangi ko. Unsa man? Ipalayo si Christian. Para makalimot siya ni Lila. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Or ni paagigaw. Aron di ka masakitan. Buhata ang gusto ni Christian na magpakasal mo. Huwag mong larga mo sa laing dapit. Aron himpit na niya makalimtan si Lila. Pero sa akong kasiguruan nga. Balintan niya si Lila. Dako siya butang kabuton mo, di ba? Gaw. Tabangi ko. Sakitan ko nga mawaan ako sa Lila. Gaw. Buhaton na na. Aron di ka masakitan. Si Christian na mismo nga, usulti mo, di ba? Naganahan siya makalimot ni Lila. Tabangi siya ko. Aron di ka masakitan doha. Siya na lalaki pa rin ako din. Ugo pa lang ko mahigugman niya. Mahimo rin di ko mabiya. Pero wa ko'y mahimo. Ngunit kinabuhi niya ang nakataya. Maong napugos ko. Bisag sakit. Bisag sakit na mahibaw kung masuko siya na ako. Kung mahibaw siya sa akong gibuhay. Apat na kibato ko ni Ramin para di ko niya mahilaptan. Kikibaw ko nga ako rin lawas ang iyang gusto. Kikuba niya nga akong kinabuhi. Kasabot man ko ni Maday. Pero, saan man ni Ron? Gusto naman sila magpakasal. Abot mo nagkalit sa unahon ng iba Christian, oy. Singkahan man gani kwato. Doy. Tabahan ko, Doy. Paita ni Day. Saan mo na to ani Ron? Saan na akong buhaton? Maluoy ka, Doy. Tabangin tahon ko. Magano din ni paagigaw. Kinahanglan magkalagyo sila. Pero, sakto ka na. Dili ka ta magmahay siya. Pero gaya, Makalimot ra sa Lila. Gani karon. Kuha pa na mo pakita si Christian. Anamanam na ito siyang nalimot ni Christian. Palipayon siya, uban ako. Napasa na ako sa mga mata ni Lila. Nalimpan unta niya si Christian. Mao nga. Kinahanglan. Ipalayo na to sila sa usag-usa. nabanha ka lang jud ko gaw. Di ko makaakog tan-aw ni Christian nga. Nasakitan. Mas masakitan siya kung pabilin siya. Kung makita pa niya si Lila. Tungod kay di siya malimos mga natabo nila.
Labi na jud sa pagbiya ni Lilak niya. Gaw, tabangi ko. Ipalayo si Christian. Di ako ni bahala ni Lilak. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Christian, ano ba mamakiksulti ko nimo? Sige. Naiba ko nga, nakalitan ka sa akong pagsulti diha nimo sa akong mga debate. Pero, may gusto nga akong buhaton, di ba? Wala kay angay kabalak, anak. Sigurado juga ka nga, kaya nimo kalimtan si Lila kung magpakasal tang duha. Jasmine, Christian, I love you. O, masakitan kay ko kung magpabilin si Lila diya sa imong kasing-kasing. Sukad wa akong bati ani. Ug nahadlo ko nga di na ko kaya nga mawa ka nako. Ug magpabilin si Lilak diha nimo. Jasmine, isaad ko nimo. Buhaton ako ang tanan para nimo. Mahimo na kong kalimtan si Leila. Tungod og alang nimo. Christian, salamat. Salamat, Christian. Lila, nibalik jud ko. Kaya gusto ko magsulti ta. Muna niya akong gingon nimo nga kinahanglan ang damo nimo kaglingon sa tanan. Aron di ka masakitan. Dito. Bag-o lang may nagkastorya ni Jasmine. Nagplano na sila ni Christian na magpakasal. Lila, kinahanglan kalimtan na nimo si Christian. Kay naanan lain na katag-iyan niya. Nahibaw ka ba sa imong gisulti? Wa na may gugma sa Christian mo. Wa ka mahibaw kung saan ang gibati karon. Maong di ka angay masulti nga kalimtan ako siya. Kibaw ka. Nagpasol ko. Nagbasol ko kung anong gibiyaan ako siya. Pero kibaw ko nga mas magbasol ko kung gipasagtanan ako siya mamatay. Lila, paminawa ko. Panahon na. Nakalimutan mo siya. Tungod kay nakalimutan na kaniya. Sorry nito. Pero mas palabihon pa na akong mamatay kaysa malimtan siya. Mauna ang tinuod dito. Sa
kaayo. Pero di na ako mabasol si Christian. Di na ako siya mabasol kung ano yung gibati na ako. Mag-unsa naman lang ko kung wa ka. Hindi ko gusto mawa ka. Sorry, Lito. Pero nahibaw nakandaan kung saan akong ipati niya nimo. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal